Be, sugas sunog. Oh, ngayon pa lang gom. Grabe. Uy, Diyos ko. Hala, uy. Hala, grabe kayo sunog, oh. Hala, diri na siya sa ano, sa Baseco. Hala, Diyos ko, Lord. Hala, unta mo bundak na ning uwan, uy. Bahala na lang. Taba, ala, Diyos ko. Da, unsa man agom? Damo ra man og dako nga balay kay abot man lagi diha. Pabrika na din. Ha? Pabrika na din. Asa ka na dapit no? Yan ang may dagat. Sa may dagat, uy. Kuan, gihan pa nga to sa tikas. Hala, grabe yung sunog. Uy, Diyos. Patay buto. Oo. Uy, Diyos ko, unsa man to, uy. Bilis. Hala, Na to. grabe yung sunog. Dadiri sa port area. Sa Baseco. Ay, Diyos ko, unta mo bundak ang uwan, uy. Tabang-tabang na lang pud, uy. Gum, karon pa nako jud nabatian ang hala, Diyos ko, unta okay lang mga tao ba. Diyos ko. Unta in taon, wa in tayo ma disgrasya. Ay, Diyos ko. Para yung makulbaan sad ta. May hospital. Gimo hospital ako. Oo, kita kayo, gum. Ah, guys, may sunog na rin, guys. Oo, doon lang dun sa among giupahan. Pero, ay, Diyos ko. Hala. Uy, Diyos ko. Unta mo sabay na ning ano, ulan, uy. Sige na, ulan na. Sige, nagpangidlat. Oh, grabe, jud. Kusog na kayo ang kayo unta uy, safe lang mga tao diha ah. Unta wala lang pa yung mamatay ba. Karon ba ko kita ginana ko kanang sunog om. Diyos ko, grabe na gud ang aso, oh. Uy, unta mo ano na uy. Hala, uy, dugaya ba? Nay nagtingog pero dumura mag. Hala, hala, grabe jud kaayo ang sunog. Itong unong adlaw dito po sa Block 18, no? Tapos karon unsa ka na siya nga lugar, no? Sino ko? Sino ko na din. Sige, gagi naman ako na Ay. ng trabaho. Hindi, di ka mag-agi? Magbaktas ka? Hmm. Hala, oh, yun ta, safe lang ang mga. Hindi yun. Hala, oh, Diyos ko, Lord. Ang tao okay na. Dali. Dali na. Hala, lakas na ng anong apoy. Suga na gyud sa kayo. Dali in taon mo mga bombero. Lord, unta mo bundak ang uwan, Lord. Protection na in taon ng mga tao, Ginoo. Sa nasunugan karon. Grabe jud oh. Ay, Diyos ko, Lord. Unta, safe sila. Wag to, Lord. Ay, Ginoo ko. Grabe jud. Ay, nagpangidlat na jud siya. Sige na. Bundak uwan. Ano, grabe yun. Itong una. Sige na gyud siya og ano. Itong una Block 18 nasunog sa. Itong sunod-sunod ang sunog. Ay, Diyos ko. Nagin nanay nang gibuto. Grabe na gyud ni. Diyos naman, Lord. Unta ma. Ano na in town. No, grabe na gyud kayo. Ay, Ginoo ko. Kita naman gyud nang parang nagkayo, uy. Lagi siya sa port area sa Baseco. Puminti na lang gyud na sunog. Safe lang ang tao. Tayo madisgrasya sa sunog karon. Lord, ikaw na po bahala sa mga tao nga nasunugan. Ay, Diyos ko, grabe gyud. Ay, sige na, bundak uwan na. Para makatabang-tabang pud sa kayo nga mapaw. Wala, sige na, magbuto. Ay, Diyos ko. Grabe na ko na sa kayo. Yes naman, Lord. Ay na siya. Wala, unta maapula na gyud siya, no. Das di man kaayo daghan ang batian nga bumbero gom. Tiga na nga. Juro na ito. Kuana no. Unta lagi ano oy, luwes mga tawo na sumugan oy. Kung lagi na, pabrika din. Pabrika na. Nahapit na siya ma apila maapula di ay. Diyos ko, Maria Josep. Ipis. Putik. Diyos ko. Nakita ko yun. Lord, putik. Sorry. Aray. Diyos ko, hapit ang cellphone ako mabuhay. Ah, uy. Dahil mo guma. Kung bali, kung labot ni mo pag sa imo. Putik ang patjun kumana ron. Diyos ko, ipis na lubatan. Diyos ko, uy na. Ay, grabe, pasensya na mga kay, grabe. May nakita akong ipis. Muntik, hapit na dyan mahog akong cellphone sa lubat. Ay, Diyos ko, nalain akong dugan sa, ano eh, wala man ko nalubatan kaya sa sunog. Sa ipis ko na, ano, lubatan. Nasunod na. Ayan na, Lord. Ta safe lang ang mga tao. Na mga, ano guys, oh, update to mo. Ano na siya hinay. Itong unang adlaw, Block 18 yun gum, no? Kung ko katuda sa padang Block 18, eh. Di ba, yung pa, banda ba? Grabe, karon pa ako kita ganyan sunog, um. Ayan. Ayan, oh. Nakapalibot kayo siya diri, ah, guys, oh. Pier. Puro siya mga pier. Oh. Palibot siguro dagat. Pero ayan ang mga pier. Ah, tapos, ayan, pabahay. Pabahay ba yan ni Erap, Gom? Yan ba yung pabahay ni Erap? Aron. Yan. Di ba yung sabing pabahay? Parang kay Erap, di ba yan? Di pa di. Hindi ko man sure kaninong pabahay yan. Sana okay na sila. Okay. Kayo pag mo. Pabrika ligan di. Di ba nga ako lang, may mga tao, may mga bata. Unta nga, safe lang in town po ng mga tao diha. Di lalim ng mas. Ay, Diyos ko, nanggibuto naman na, uy. Parang di mo na maging kusog gihapon, gum. No, eh. Excuse me. Lumakas na naman po ulit yung ano, sunog. Grabe. Sana maapulan na to eh. Parang, grabe, grabe naman eh. Parang, nao, mas malakas karon eh. Eh? Oo, pula-pula oh. Humina ganiha. Mas